Oh. Nai kuan. Iguang bitaw. Dalag bato. Bau ano nag awa basin kay galing kahapon naman ako niya ang adlaw pa nang sigagi-agi diyan may Daghan na sag bato gida nya. Dagko ra ba? niya ang bato diri wa bay luturot parahagol ngano man ano nga sige lugo ano Mamato na. ha balik na ada di bato nga bato man ano balik may pag imo nang gaon niya ay lagnog diha O di ko kapalit ng gas na akong palitong kalang bu. okay na yun Kamag na itatabang na ito doon. absag Pangitan ko ninyo, bahuya din ako ang gahapon pa ko. Ako'y plano mapalit ang dump truck na. Mabaligya kag bato. Di tabangan sa magbangon bato. Patag na ko nimo para na kay baligya dugang. Balik ko na ako, kung nagdaog na ko. Unang ako'y plano palit ang dump truck, bako kay para sa'yo din ang hapot ba. Sinuwan ang ginagawa niya, pero sa nya ato na kanoy sige ini lang nay tagdak ka diya ba mumod ka ako ang pagtrabaho doon kung tihating-tihating na nila. ikaluyan mo na yoy sige noy ayo noy ari lang agi noy kay na shortcut dollar kayo Shortcut, unsa na sabi ni siya ng shortcut, tinuod ni Iri? dili mubo nga parol nasuko kini ano Shortcut? tutok may pagbatong ito Ayaw. suko kira Run.